Maayong adlaw San Carlos. Kini ang Vamos News. Sama ko sa ani kami aron maghatod kaninyo sa mga nagunang balita nga may kalabutan sa programa ning kagamhanan. Ako si JLNHS ug karon sa detalye sa mga balita. Gipresentar sa mga representante sa City Environment Management Office Consemo ang Hall of Fame Award sa Avance Negrense Good Environmental Governance Award kon Angega LGU, kategory ngadto kay Mayor Nato Bustilo niadtong Disyembre 6. Si City Administrator Attorney Estefanio Libutan Jr., City Disaster Risk Reduction and Management Officer Joe Recalex Alingasa Jr., ug City Environment Management Officer 1, Engineer Loreto Sanchez, IEC Team Leader Marieta Lumokso, Administrative Aid 3 Marie Grace Ripdos, ug Administrative Aid 2 Daisy Vidal sa SEMO ang midawat sa pag-ila lakip ang Outstanding in Environmental Education and Advocacy Campaign nga adunay kinatibuk ang ganting salapi nga 35,000 pesos ngatol sa 2023 Eco Luminaries Avance Negrense Environmental Awards niadtong Disyembre 5 dito sa Central Hall, Ayala Malls Capital Central, Bacolod City. Nadawat usab nila ni Mayor Bustilo o Senior Engineer Sanchez ang Environmental Champion Excellence Award. Ang Tapon Fisher Folks and Workers Association Business in Charge, Mary Jane Retalia, usa-usab sa awardees sa Bansi Babayi para sa Dungang Manggat ug nakadawat og 5,000 pesos nga cash, samtang ang Balabag Elementary School sa Barangay Quezon nga girepresentahan ni School Head Wendell Garcia ug mga magtutudlo nga sila si Eileen Cañete ug Timotea Herangaya nakadawat sa Negros Occidental Governors Conservation Achievement Award Green School Award na adunay 15,000 pesos nga ganting salapi. Ang 2023 Eco Luminaries Avance Negrense Environmental Awards, usa ka prestiyosong kalihukan nga nagpasidungog sa talagsaong kalampusan sa mga local government units, local conservation area management board, eskwelahan, individual ug partner sa natad sa environmental conservation ug protection sa Negros Occidental nga gipasiugdan sa Provincial Environment Management Office. Ang San Carlos City nalakip sa 31 ka local government units, 24 ka babayi, 21 ka eskwelahan, 13 ka local conservation areas ug 29 ka partner agencies nga gihatagan og award. Ang San Carlos City Hall gidayan-dayanan na usab sa manindot nga mga suga ug usa ka Christmas tree nga nag-capture sa essence sa adunahang kultura ug vibrant heritage sa syudad karong panahon sa Pasko. Kipasiga kini dungan sa lights on ceremony sa Pasko sa Dakbayan niadtong Disyembre 2 ni tuiga. Karong tuiga, si Jeremy Rondovio sa creative team sa Dakbayan inabagan ni Richardson Apayla ang venue stylist alang sa Paskong Pinoy Park alang sa City Hall lobby mihimo og talagsaong paagi sa pagpakita sa mga lumad nga produkto sa San Carlos City. Ang konsepto sa likod sa Christmas tree sa San Carlos City Hall nagtuyok sa pagpasiugda sa katahom og craftsmanship sa mga lumad nga produkto sa syudad. Imbes nga traditional nga ornaments, ang Christmas tree ug lobby sa City Hall gidayan-dayanan sa mga bukag, copies shells, dagko ug gagmay nga paypay nga ginama sa pandan ug mga panit sa kawayan nga nagpakita sa lumad nga industriya sa syudad. Kini nga mga materyales uban sa ilang earth tone colors, dili lamang makadugang sa elegance ug authenticity sa kahoy apan nagsimbolo sa lawom nga koneksyon sa syudad ngadto sa agricultural roots niini sa kamahinungdanon sa malungtarong paginabuhian. Si Rondovio miingon nga tinuyo ang desisyon sa pagpaubos sa mga kolor. Pinaagi sa pagpili alang sa usa ka labi ka subdued color palette, gusto sa grupo nga mohimo og usa ka sense of tranquility ug simplicity nga nagtugot sa focus nga ipasiugda ang katahom sa mga lumad nga produkto. Gitumbok usab niya nga kapin 500 ka mga parol ang gi-decorate sa kadalanan sa syudad nga gihimo sa mga persons deprived of liberty PDL San Carlos City District Jail. Laing higanteng parol nga ginama sa lumad nga materyales ang regalo sa PDL kang San Carlos City Mayor Nato Bustilo ug gi-display usab sulod sa City Hall uban sa Christmas tree. Kini nga mga dekorasyon nagsilbi usab nga usa ka pahinumdom sa kultura ug kabilin sa syudad ug unsang paagi ang traditional nga arts and crafts may kalabutan gihapon sa modernong kalibutan. Gipakita usab nila ang mga mithi sa lungsod sa pagpadayon, magamaon ug pagtahod sa lokal nga kultura. Kini nga pagbulag
Gikan sa naandan nga madasigon ug mabulukon nga mga disenyo, nagsilbing usa ka refreshing change nga nagpasiugda sa kanindot ug kawalay katapusan sa lumad nga mga craft sa San Carlos City. Ang Christmas tree sa San Carlos City Hall dili lamang nagsilbi nga visual nga kalipay, apan nagpakita usab sa local artisan ug dalagsaon nga kahanas sa PTL. Minaagi sa pagpakita sa lumad nga mga produkto, ang syudad nagtumong sa pagsuporta ug pagpalambo sa panginabuhian niining mga hanas nga artisan, pagdasig sa komunidad sa paghatag og bili ug pagpasalamat sa ilang trabaho. Dugang pa ang paggamit sa malungtarong mga materyales sa dekorasyon sa kahoy na hiuyon sa pagsalig sa syudad sa pagkonserba sa kinaiyahan. Kipasigarbo sa San Carlos City ang iyang eco-friendly inisyatibo o kining Christmas tree display nagsilbi nga usa ka pahinumdom sa kamahinungdanon sa pagpreserba sa natural nga mga kahimuhaan o pagpalambo sa malungtarong mga gawi. Ang PASEO de FLORES nga nahimutang sa San Julio Realty Incorporated kon SJRI ground diha sa Center Mall sa San Carlos City nahimong usa ka festive ambience nga naghimo og magical experience na siguradong makabihag sa mga kasing-kasing sa mga bata ug higula. Matag tuig, ang konsepto sa Pasko sa PASEO de FLORES usa ka selebrasyon sa vibrant colors ug extravagance. Ang tibok nga dapit gidayan-dayanan sa usa ka hanay nga colorful Christmas decorations nga nagmugna sa usa ka visual spectacle na siguradong makapatingala sa mga bisita. Gikan sa nagilak-gilak nga ornaments hangtod sa masilang nga light displays, ang matag suok sa PASEO de FLORES usa ka testamento sa pasalig sa SJRI sa pagmugna og usa ka malipayon ug dili makalimtan nga kasinatian sa Pasko. Ang mga dekorasyon sa PASEO de FLORES nagpadayag sa bahandi ang pagtagad sa detalye ug mga makuti nga paghanay sa mga dekorasyon nakamugna og usa ka tinud-anay nga magical atmosphere nga nagpahinumdom sa usa ka fairy tale kingdom. Ang higanteng Christmas tree nga gidayan-dayanan sa nagilak-gilak nga mga suga, naghatag og kainit ug madanihong silaw nga nagdugang og extra touch sa kanindot sa palibot. Ang enchanting atmosphere sa PASEO de FLORES dili lamang usa ka visual nga kalipay, apan nagtanyag usab sa usa ka lain-lain mga kalihukan ug kalingawan alang sa mga bisita sa tanan nga edad. Ang mga bata ug mga pamilya makasuroy-suroy sa nindot nga mga agianan, malingaw sa pagkuha og mga litrato uban ni Santa Claus, magical trains, hot air balloons, Christmas village ug daghan pa. Dinhing dapita mahangop ang espiritu sa Pasko nga mopuno sa kasing-kasing sa kainit ug kalipay. Ang San Carlos City Budget Office kun CBO nga gipanguluhan ni Sandra Luz Riones may presentar sa ilang 2-star excellence rating sa search for public recognition of finest local budget offices based on competency in financial excellence and Transparency con Proficient Awards 2023 ngadto kang Mayor Renato Bustilo niadtong Disyembre 7. Ang San Carlos City nalakip sa 16 ka local government units sa Western Visayas nga nahatagan og awards atol sa Association of Local Budget Officers kon ALBO 6 Year-End Seminar Conference nga gipahigayon dito sa Circular Convention Center, Rojas City, Capiz niadtong Disyembre 4. Si Briones, kauban ng Budget Officer 3, Eduardo Lazaga Jr., Admin Officer 2, Dindo Ayan Domicilio, ug Admin Aides 4, Jennifer Lobaton, ug Mark Vernon Brose ang midawat sa pasidungo. Matod ni Briones nga ang syudad gi-assess niya atong Nobyembre 21 ning tuiga dito sa probinsya sa Iloilo, iyang gipahinungod ang kalampusan sa ilang higpit nga pagsunod sa budget calendar ug tukma sa panahon nga pagsumiti sa mga taho. Mikutlo ang 2-star rating, isip usa ka booster alang kanila tungod kay ang San Carlos City mao lamang ang awardee sa tulo ka government unit sa Negros Occidental, San Carlos City, Bacolod City ug sa provincial government nga misalmot sa Proficient Awards 2023. Diri sa Negros province, among the cities, ang San Carlos lang ang appeal. Kami ang bali, i-shortlist may palami ka cities, pero kami lang ang say yes sa ilang call to join the validation. So, maoto siya kuan ang appeal diri sa Negros, in San Carlos City and Bacolod City and Negros Province. From the 20 indicators, more or less, among nang na-comply
except sa usa lang ka indicator kay murag wala jud mi ka kuan ana nga kanang mo comply magumi sa mga forms and then ang mga plans nga kanang ginakuan sa budget. So mao na ang kuan kay ang plans pud sa tungod sa planning na amin ta kompleto mo katanan. So except lang for one indicator na nga wala jud ni sa ning comply kay wa jud na namo ma-encounter pa. Dugang niya nga ang pasidungog makahatag og hangtod sa 5-star rating apan 3-star rating lang ang pinakataas nga gihatag karong tuiga. Ang Proficient Awards gitukod aron sa pag-ila ug pagdayeg sa lokal nga budget offices nga nagpakita sa talagsaong katakos sa financial excellence ug transparency. Ang lokal kagamhanan sa San Carlos, pinaagi sa Information Technology and Computer Services kun ITCSO, milusad sa Electronic Business One-Stop Shop kun e-boss og online payment niadtong Disyembre 11 dito sa SP Section Hall. Si Mayor Renato Gustilo, Ramises President Elmo Nazareno, ug Land Bank of the Philippines San Carlos City Branch Head Johanna Goles milagda sa Memorandum of Agreement kabahin sa mga obligasyon o responsibilidad sa lokal kagamhanan, bangko o developer. Ang e-boss nga adunay gi-upgrade nga enhanced tax revenue and collection system kon e-tracks nagsaad nga mapauswag ang kasayon ug efficiency alang sa mga negosyante ug lokal nga gobyerno. Gitugutan niini ang seamless application process nga magtugot sa mga negosyante nga mo fill out sa gikinahanglang mga forms, musumite sa gikinahanglan nga mga dokumento sa electronic nga paagi ug musubay sa pag-uswag sa mga aplikasyon diha. Dugang pa uban sa paghiusa sa payment services sa Land Bank, ang pisikal nga pagbayad ug hinay nga paglihok sa manual transactions, mawagtan sa pipila lang ka pag-click, pinaagi sa pag-access sa link BIS portal. Ang duha ka opisyales gikan sa Ramises ug Land Bank of the Philippines nagpasalamat sa LGU San Carlos sa pagigtambayayong ug alang sa pag-ila sa teknolohiya sa pagpalambo sa paghatod sa mga serbisyo ilabi na sa kahusayan ug kasayon sa mga transaksyon. We as a technology partner control din sa innovation and development, no? And out of daghan mo na implemented LGUs, not all LGUs are using the payment, no? Because uban apprehensive pa, they say na dili pa kinahanglan sa akong mga tao, something like that. But that's why nagani mga inaning mga events, I'm really enthusiastic to go, no? Because to evangelize pa, this is something that we need to pursue. Of course, we're so thankful that Land Bank was also given the opportunity to offer this one. Because sa amo is our target. 1 LGU per year na para onboard sa ato ang link-based portal. Sa laing bahin, gipadayag ni Mayor Renato Gustilo ang commitment sa city government sa paghatag og mga serbisyo nga accessible, epesyente ug epektibo. Dugang niya nga ang gobyerno bukas sa pagsuhid sa mga bagong paagi aron mapauswag ang paghatag sa serbisyo ug andam nga mamuhunan sa mga bagong solusyon nga makabenepisyo ang publiko. In MIHATAG Historia, while the Philippines is always lagged in terms of digitalization, there are most of all highly industrialized, highly urbanized cities in other countries na implement na din itala at wala. Because nakapunta sa full developing country. Ang malaking na kasi nila taglaan mo, wala tayong hindi mo. That is the problem in government. Kahit gobyerno, hindi siguro kung gusto na ma-improve, pero hindi po naman taga gobyerno na hindi publika kung ba gusto. Hindi ko siya ng istorya kung naabot na yun. Karoon ang dawa ka na po. Pero wala rin nato matagain o importansya ang ato ang taxpayers na alagyan po sa gawas naglinya magbayad hasta karoon. I-renovate na ito ang treasurer's office, punta na natin lang. Na kundiin, makapuko ang atong mga taxpayers,
equal sa tuang gobyernong empleyado o gaeton na sila sulod ng opisina ang atong taxpayer kaabos sulod sa airport mo gina ang ato ang ginagano para sa tuang taxpayer. Gatusan ka San Carlos Senyo ang nalingaw sa nagkalilaing Christmas culture sa 7 ka kontinente sa Christmas All Around the World theme nga presentasyon sa Department of Education kon DepEd San Carlos ni adtong Disyembre 9 dito sa Rizal Square Public Plaza. Ang mga kalihukan kabahin sa Pasko sa Dakbayan Christmas shows. Ang mga pasundayag naglakip sa opening serenade sa special program in the arts kung SPA class sa Julio Ledesma National High School o reenactment sa kultura sa Pasko sa 7 ka kontinente sa Schools Divisions Office, Europe, District 1, North America, District 2 Asia, District 3 Australia, District 4 South America, District 5 Africa ug SPA Elementary Antarctica. Napawaw sa presenters ang mga tumatanaw sa caroling o gift-giving, kanta ug sayaw nga gamit ang mga parol sa Pasko isip props. COIC Schools Division Superintendent Dennis Develos, PhD, niingon nga ang Pasko kabahin sa paghigugma, paghatag ug pagpasaylo. Nagpasalamat siya sa local government unit sa San Carlos, pinanguluhan ni City Mayor Renato Agustilo sa padayon nga suporta sa mga tinunan, magtutudlo ug mga tagdumala sa eskwelahan. Gipasabot ni Develos nga ang DepEd mohimo usab sa ilang bahin diha sa pagsuporta sa mayo. San Carlos City Mayor have a lot of talents, and in fact the lure of talents that can showcase under your leadership. To work in solidarity. Some of us probably may have some other ways of doing the same thing, but essentially and eventually at the end of the day, we need really to solidify as a mandate of our work, and this is now a trying example. Ang 24 anyos nga residente sa Barangay 2 nga si Angeli Gomez niingon nga na-amaze siya sa mga pasundayag sa DepEd ug nidugang nga talentado gayud ang mga San Carlos Senyo. Gipasalamatan usab niya ang lokal nga gobyerno sa paghimo sa kalihukan nga posible. Dito usab sa mga kalihukan sila si Mayor Gustilo ug iyang asawa nga si Eileen Gustilo ug SP members Victoriana Cabili, Benito Gustilo Jr. ug Armando Laguda Jr. Dili mumino 55 ka mga individual ubos sa mga huyang nga sektor sa San Carlos City ug munisipalidad sa Calatrava ang nakadawat og hinabang pinansyal gikan sa Office of Secretary Rex Gatchalian sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD pinaagi sa buhatan ni Congressman Gerardo Valmayor Jr. sa unang distrito sa Negros Occidental niadtong Disyembre 7 dito sa Barrio Fiesta Hall. Ang maong distribution nga gifacilitate sa DSWD Region 6 maong unang batch nga benepisyaryo sa unang distrito sa Negros nga may kabat og 15 million pesos diin ang matag individual na kadawat og 15,000 pesos. Si Provincial Monitoring and Evaluation Officer sa Provincial Welfare and Development Office sa Negros Occidental, Genevieve Alabado, nagkanayon nga ang tabang gitumong sa paghatag og dugang panginabuhian sa mga benepisyaryo o pagtabang kanila sa pagsugod og negosyo. Ang mga benepisyaryo pagabantayan sulod sa 3 ka tuig kung miusbaw ba ang kwarta nga gihatag kanila. So, ini mo ang mga beneficiary is ining fund is referred from Congressman office from Congressman Mayor through the office ni Secretary Rex Gatchalian. So, ang budget ni is 15 million. So, 15,000 each per person. So, 1,000 ni siya kabilog for District 1. 1,000 ka buhok nga tao, yes. And then this grant is for their livelihoods, negosyo ba. So, ang iyong sining program is makahatag sa ila dugang financial assistance, like for example sa ila daily needs na makatabang sa ilang mga kinahanglan everyday, kag makadugang sa ilang financial nga mga nga kinahanglan. Ang benepisyaryo sa munisipalidad sa CALATRAVA nga si Teresita Reboton niingon nga kini ang iyang unang higayon nga nakadawat sa mong hinabang ug ang kwarta idugang sa iyang kapital sa sari-sari store. Ang needs, ang muna sa ang pagkaon, tubig, balay, ang muna na kinaglan niya. So, ang muna na yung cellphone, wala na. Samtang ang mga benepisyaryo, geriyan kabayan sa enterprise development training, financial literacy,
ug business name registration campaign sa wala pa ang pag-apod-apod. Ang mga miyembro sa SITIO CATICLAN PANTAWID Association sa Barangay Rizal nakadawat og livelihood assistance gikan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD Region 6 ubos sa Sustainable Livelihood Program niadtong Disyembre 7 dito sa City Mayor's Office. Si San Carlos City Mayor Renato Y. Gustilo ug DSWD Region 6 Project Development Officer 2 Raymond Hill Cervantes mo'y mitunol sa tseke nga nagkantidad og 300,000 pesos ngadto sa SCPA member beneficiaries sa tag 15,000 pesos matag usa. Matod ni Cervantes nga ang tabang gitumong sa pagpundo sa mga livelihood projects sa mga benepisyaryo. Niduga nga mao na kini ang katapusang batch sa 72 ka mga tawo nga makadawat sa maong hinabang gikan sa lain-laing mga asosasyon, lakip na ang Iliranan Tribal Council ug mauswag kabagtasan IP Association. Over kami na-check sa association from SITIO CATICLAN, puro Pantawid sila. SITIO CATICLAN Pantawid Association sa ila project na growth patining. Ang allocation sa DSWD SLP sa San Carlos is 72 packs. So sila ang last kay ang Iliranan kabagtasan is gusto 38 plus 14 nga urban, so sila ang namin nga para makompleto 70%. Naka-in sa pagkatag-livelihood sa ating mga kautod. Tapos, ang target sulong is mga Pantawid. So, tanan nga dinatagan dili sa San Carlos Pantawid members namin. Si SCPA President Maria Misili Porissima niingon nga ilang gamito ng kwarta alang sa ilang proyekto sa pagbuhi og kanding. Nagpasalamat sa DSWD Region 6 sa ayuda ug nang hinaot nga ang DSWD magpadayon sa pagtabang kanila. Usa sa nakadawat sa beneficiary aning GOT proposal sa Pantawid program. Bali ang 20 ka beneficiary, ang 300,000 nga kuan nga money bali i-divide na mo sa 20 ka beneficiary. Tapos ang purpose ana ipalit na mo og funding. Tapos pagkahuman ana ila ang among katunga sa among lugar ginansya ihatag na mo sa ibalik na mo sa among asosasyon. Ang CSWD officer in charge Edena Dagundon diha usab ato sa turnover. Ang San Carlos City Children and Women's Affairs Incorporated kung Skaway may pahigayon og pipila ka mga aktibidad niadtong Disyembre 5 hangtod 9 subay sa 18th Day Campaign to End Violence Against Women. Usa ka serye sa mga mugong pelikula ang gipasalida sugod Disyembre 5 hangtod 9 dito sa Rizal Square Public Plaza. Naghulagway ang maong aktibidad sa Gender and Equality, Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 o ang Republic Act 11313 o ang Safe Space Act, Anti-Bastos Law, diin nagkalaing-laing klase sa katawhan, lakip ta ang mga bata ang milantaw sa maong salida. Gi-orient usab ni Skaway President ug Provincial Council for Women Board Member Maria Consuelo Jenice Carmona ang mga bagong kagawad, tanod, health workers sa tanang barangay sa syudad, kabahin sa Anti-Violence Against Women and Their Children, ug ang Safe Space Act, Bawal Bastos Law, dito sa City Auditorium ni atong Disyembre 6 hangtod 7. The reason nga agi-invite kong LGBT because this is an LGU champion contest within the Negros province, Occidental specifically, in celebration of the 18-day campaign. Because last year, puro mga babae, gina-update namon about 9262, about the laws. Mga male naman and the LGBT group ang game priority. Ang matag partisipante nakadawat og certificate, 2 ka kilong bugas ug snack. Sa laing bahin, gibuksan ang 18th Day Campaign to End Violence Against Women, pinaagi sa flag raising ceremony sa City Hall o gisundan sa motorcade diha sa mga dagong kadalanan sa syudad. Ang San Carlos City Health Office kon CHO may paibalo sa mga magtutudlo ug estudyante sa Julio Ledesma National High School niadtong Disyembre 11 dito sa function hall sa Maong Tungaan kabahin sa dengue awareness.
minus sa kagatos nga magtutudlo sa grade 7 hangtod 12 ug mga representante sa Supreme Student Government, Science Club ug Youth for Environment in Schools Organization kun YESO ang mitambong sa orientation. Si CHO Technical Advisor ug Medical Specialist 2, Dr. Mary Genevieve Montaño, may presentar sa entomological survey nga gihimo sa miaging simana sa maong tulunghaan nga nagpakita sa presensya sa Aedes nga lamok sulod sa eskwelahan. Help us in the dengue awareness. As what we will be discussing later on, this problem does not just entail sa Inyuha lang, but this is the problem of the whole city of San Carlos. So, ang cleanup drive is where we will see kung diin malimpyuhan ang atong eskwelahan. The purpose of our coming here and to explain, to do advocacy is really to have the cleanup drive. But before we can do that, we have to do advocacy. We have to explain to you why we need to do cleanup drive. And the other thing is, we need to have maintenance. Gisgutan ni Health Education and Promotion Officer ug Sanitary Inspector 1, Dennis Villasor, ang mga klase sa lamok nga gikonsiderar nga nagdala sa dengue virus, lakip na ang dengue virus transfusion, consequences of dengue virus infection, life cycle sa mga lamok, ug ang 5S Discarte kontra dengue program, mao ang search and destroy, self-protection measures, seek early consultation, say yes to missing impending outbreaks or hotspot, ug sustain hydration. Giawag ni San Carlos City Mayor Renato Y. Gustilo ang tanan nga motabang sa advokasya sa dakbayan alang sa kaayuhan sa tanan diha sa komunidad. May pahinumdum sa tanan nga ipakailap ang ilang nakatunan atol sa orientation ngadto sa ilang mga pamilya ug ubang mga tawo tungod kay ang lokal nga gobyerno dili makapugong sa dengue infection nga mag-inusara. In spite of the fact of the effort extended by our government officials, kaning advokasya sa pagbabalo kung unsa gining dengue, unsa kadelikaduhan ng dengue, yet it falls into deep ear, especially in the community, especially sa mga sa mga squatters, sa mga lugar na wala magpakabana lang kung maigo na sa dengue. Magpakabana lang kung mangayo ng hinabang sa gobyerno kay wa na kwarta ikagasto pagpatambal kay naigo ng dengue. The government cannot just close our eyes o magtanaw sa biktima sa dengue. Dengue is a serious illness. Illness na, no? It's a serious illness. Untreated dengue cause what? Death. Anda mo sa motabang ang Julio Ledesma National High School Senior High Principal 2, Leonardo Dumago Jr., sa bisan unsa nga gikinahanglan ug nagpasalamat sa LGU San Carlos ug CHO sa pagpahigayon sa nasangpit nga aktibidad nga makatabang kanila sa pagkaput sa kaligon. On matatag DEPED agenda. One of that is about the preparation for making our school conducive, safe learning environment. And it is also included in our Pillar 4 of the function of the school in delivering and making school become resilient and as much as possible let all their population will become at their better well-being. So, as what Mayor said, they could not achieve that by themselves. But we need to share also our effort and hands. Let us work collaboratively so that we could achieve our purpose. That as much as possible, we will not put stain in the name of San Carlos City that we are achievers. We are number one achievers always in any endeavors. Tani sa mga masakit, hindi naman tabag number one. Dugang ni Junior High School Principal 1 Pablo Magbanwa Jr. nga ang presensya sa duha ka klase sa dengue carrier nga lamok makapaalarma sa eskwelahan nga dunay kapin 5,000 ka mga tinunan ug iyang gipasalamatan ng LGU sa pagpahigayon og dengue awareness sa mga tulunghaan. For the information of all, last December 6, we have invited the City Health Office
to conduct an entomological survey. There is a Roger Desma National High School para ma-survey ang presence of mosquitoes dito sa atong campus. And it yielded positive results based on the survey. Vectors for dengue is evident in the campus. With two species, the Aedes aegypti and the Aedes albopictus were present. And it is quite alarming to know, considering that we cater to more than 5,000 students. Usa ka cleanup drive o fogging activity ang isunod sa maong aktibidad. Nitamong usab sila si Nurse 3 ug Dengue Coordinator Chris Ian Caballero, Alternate Dengue Coordinator ug Sanitation Inspector 1 Mark Ichaglipa ug kanhi Provincial SK Federation President Pocholo Yubienco atol sa orientation. Gipahigayon sa San Carlos City Anti-Drug Abuse Council Konskada ang ikawalo nga random drug testing sa mga empleyado sa lokal nga kagamhanan niadtong Disyembre 4 dito sa CDRRMO Operation Center Building. Ang SCADAC Secretariat nga si Analiza Macaraya niingon nga labing minus usa ka gatus ka mga empleyado ubos sa Task Force Right of Way, Electrical Division ug Materials Quality Control Division, tanan ubos sa City Engineering Department, apil na ang mga nadistino sa City Hall Annex Building ang gi-drug test. Tumong sa drug testing ang pagsiguro nga ang nagkalaylaing buhatan sa gobyerno mamahimong drug-free. Ang mga empleyado sa City Engineering Department nga na-assign sa motor pool sa Sitio Talave, Barangay Punao, gipaubos usab sa drug testing ni atong Hulyo 17 ni tuiga. Ang lokal kagamhanan sa San Carlos uban sa Musicians United San Carlos kon Misaka mo imihost sa prelude sa First Plaza Music Festival ni atong Disyembre 8 dito sa Bonifacio Square Public Plaza. Labing minusiyam ka mga talentadong local bands ang MIPASUNDAYAG, lakip na ang Made in SCC, Undercover Junior, The Breaking Blues, Clubs, Undercover, Atomic Banacon, Valerie, 7 Foot Frame ug CLFRN. Si Musaka Public Information Officer Nathaniel Brose mingon nga nakita ni Mayor Renato Y. Gustilo ang kalampusan sa Pinta FLORES Music Fest Aftermath niadtong Nobyembre ug misugyot kanila sa paghimo sa usa ka follow-up tungod kay nakita niya ang ilang potensyal. Midugang nga basin pinaagi sa nagkalain-laing musical events, makabaton sila og kahigayunan nga makaperform sa ubang mga dapit. Gidasig usab niya ang mga lokal nga musikero nga mosalig, mosulay sa ubang genre ug maningkamot nga molambo. Ang guitarist ug second voice sa Breaking Blues nga si Erico Benigay, nagkanayon nga nalipay siya nga nakaperform ang ilang banda. Mingon siya nga pinaagi sa kalihukan, napaambit nila ang ilang mga talento, napalambo ang ilang pagsalig sa kaugalingon ug maila sa mga tao ang ilang banda. I'm glad tungod kay pinaagi ni Sir John Joseph nga gitagaan ta diri og kanang privilege nga mutukar as ma-enjoy pa jud nato ang music, and then ang purpose para na po mas nindot jud siya gud nga i-implement ni siya nga set up. It is because paan man gud ang atong city is nindot is kagalingon jud nga mga banda mo import patag mga banda gikan sa lain, so para pa itong bayaran ni naman teto. So si Acting Musaka President Joseph John Lubaton, Brose ug Benigay nagpasalamat kang Mayor Gustilo, City Tourism Office ug mga tawo nga mitanaw sa kalihukan ug suporta nga gihatag. I need to know all about you, and there's no cure and nowhere to be sure, but everything's turned inside out, instilling so much doubt that makes me so tired. I feel so. Labing minus, 36 ka bagong napili nga SK Secretaries ug Treasurers sa 18 ka barangay sa San Carlos City ang ipaubos sa mandatory training niadtong Disyembre 8 dito sa SP Session Hall. Ang maong mandatory training nagamit sa modules sa Decentralization and Local Governance nga gituki ni DILG Local Government Operations Officer Julie Shane Barreto Tagalog, SK History and Salient Features ni Youth Development Officer Renzi May Tambasen,
Meetings and resolutions ni Secretary to the Sanggunian, Maria Cecilia Suzette Binghay, Planning and Budgeting ni Administrative Officer 5, Gina Bantillo sa City Planning and Development Coordinator's Office, ug Budget Officer 3, Eduardo Lazaga sa City Budget Office, ug Code of Conduct and Ethical Standards ni Legal Assistant 3, Analiza Macaraya sa City Legal Office. Mato ni Tambasen nga ang mandatory training mao ang samang pagbansay nga gihimo sa mga SK officials niadtong Nobyembre isip rekisito sa dili pa sila makalingkod ubos sa Section 28 sa Republic Act No. 10042. Dugang ni Tambasen nga ang SK Treasurers mupailawom sa dugang seminar sa bookkeeping sunod buwan sulod sa 15 kaadlaw na ipaigayon sa Technical Education and Skills Development Authority Contesda. That's why ato adjong gipa-expedite ang training para maka-assume na sila ang office. And it is very critical to their roles and responsibilities as SK secretaries and treasurers because naay modules diri about meetings and resolutions which will be very beneficial to the SK secretaries. And then we also have budgeting na ma-relate po nato sa mga SK treasurers. And then, for the SK treasurers, they will also undergo a bookkeeping training, a mandatory bookkeeping training, which will also be their bread and butter sa ilahang functions as SK treasurers. Gipahinumduman ni Mayor Renato Bustilo ang mga partisipante sa ilang mga katungdanan o responsibilidad isip public servants sa tulo ka tuig ug adunay panagiusa sa mga SK chairperson ug uban pang opisyales sa barangay. Barangay Secretary and Treasurer, although appointed na mo, pero dili mo 16 anyos, may buot na mo. Kabalo na mo unsay dapat buhaton sa pagtrabaho sa gobyerno. In the case of the barangay, mag-eskema o mag-barangay, the barangay captain or the SK chairman also act as the legislator, head of the legislative. In short, kung istoryahan na itong responsibility, mas grabe ilang responsibilidad o grabe po ilang power. Ang bagong napili nga treasurer sa Barangay 5 nga si R. Francis Alagar niingon nga ang pagbansay-bansay makaayo sa ilang tagsa-tagsa ka posisyon, ilabi na sa pagplano o pagdumala sa panalapi. Akong na-learn kay how to plan and budget the money ang mga public acts, so dapat ka nang di ka masayop. So important ani kay para ma-enhance among skills and namin ma-gain na knowledge and learnings about sa amuang responsibilities. Usa ka certificate of completion ang gihatag ngadto sa mga partisipante human sa pagbansay-bansay nga gipahigan sa San Carlos Youth Affairs Office sa pakigtambayayong sa Department of the Interior ang local government kon DILG San Carlos. Ang San Carlos City Children and Women's Affairs Incorporated kung Skaway nagpadayon sa pagpahigayon og livelihood program nga rug making sa 80 ka partisipante niadtong Disyembre 11 hangtod 12 ni tuiga. Mikabat sa 40 ka persons deprived of liberty kung PDL sa San Carlos City District Jail o 40 ka miyembro sa San Carlos City Overseas Filipino Workers kung OFW Federation ang misalmot sa maong aktibidad. Si Skaway President Maria Consuelo Janice Carmona nagganayon nga ang maong aktibidad kabahin sa 18-day campaign to end violence against women kansang tumong naglakip sa paghatag og livelihood trainings ilabi na sa mga walay trabaho nga mga individual aron sa ngadtong mulambo ang ilang economical status. Is the 18-day campaign to end the violence against women. So part ng amo ang campaign is to empower the economic capacity. Unsa man na madam? Tabangan ang mga deprived to have economic stability, salary ba, finances. Ang maong grupo nakadawat og libreng rug frames, certificates o rice packs human sa training.
Ang San Carlos City Anti-Drug Abuse Council kon SCADA mipahigayon og orientation kabahin sa drug abuse and prevention ngadto sa 1,527 ka mga estudyante niadtong una hangtod ikaduhang semana sa Disyembre ning tuiga. Ang mga partisipante maong senior high school students sa Bagunbon National High School, Kolehiyo de Santo Tomas Recoletos, Julio Ledesma National High School ug Tanyon College. Kaabag sa SCADA, ang Philippine National Police San Carlos, diin gituki nila ni Police Non-Commissioned Officer, kung PNCO Police Senior Sergeant Maria Filomena Flores, Patrol Woman Liza de Lima, City Health Office Nurse 3, Carlos Ramon Solidarios, ug Sanitation Inspector Dennis Villasor, ug SCADA Facilitator, Renbert De Leon, ang kabahin sa Drug Abuse and Prevention, Salient Provision of Penalty sa Republic Act 9165, kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mipaambit usab ang kani persons who use drugs kon PWODs sa ilang mga testimonya sa kalisod sa ilang kinabuhi, dihang nalambigit pa sila sa mga iligal nga drogas. Ang grade 11 Science Technology, Engineering and Mathematics kon STEM strand student nga si Chot Fernandez, niingon nga daghan siya og nakatunan sa orientation na mahimo niyang ipaambit sa iyang mga higala, dugang pa nga ang paglambigit sa kaugalingon sa paggamit sa iligal nga drogas, dili makaayo kung dili makadaot hinuon sa kinabuhi. Drugs is not good jud, and then it's not beneficial, and then ang effects ng drugs sa tao is very maka-affect dyan sa life sa tao, especially nga maapektuhan ang brain, and then ang appetite, ana. According sa kanila mo, ang sitwasyon karon is that using drugs is a choice jud, and then if mo use ka og drugs, there are a lot of negative effects on it, and then makaguba din siya sa imong future, so please don't nalang jud use. Dili mo minus, 14 ka local cooperatives sa San Carlos City ang gipaubos sa Internal Control System and Accounting for Non-Accountant Seminar niadtong Disyembre 8 hangtod 10 dito sa Carmel's Inn and Restaurant. Ang maong seminar gipasiugdahan sa Cooperatives and Livelihood Development Office kung CLDO uban sa San Carlos City Cooperative Development Council kung SCCCDC. Ang resource person sa seminar nga si Romilo Tasik, nagkanayon nga ang 3-day seminar, nagtutok sa pagbansay sa mga partisipante sa pag-andam sa Book of Accounts, Document of Statements, importansya sa internal control, sa pagpanalipod sa ilang kwarta, ug pagsiguro nga tukma ang ilang mga record report, mipaambit nga basta adunay transparency ug klaro nga mga recording, ang pagsalig sa mga miyembro magpabilin sa organisasyon. We'll focus on accounting for an accountants. We'll teach them how to prepare the books of accounts up to the preparation of financial statements. And then the other one is the importance of internal control, how to safeguard their money, how to assure that the records are accurate and that they can also prepare accurate reports. Si SCCCDC Chairperson Nanette Abuan ug Auditor Divina Femunieva miingon nga tumong sa seminar ang paghatag og kahigayunan sa nagalaing-laing mga kooperatiba sa pag-apil sa usa ka mandatory seminars nga gikinahanglan sa Cooperative Development Authority. Miduga nga mopahigayon usab sila og seminar kabahin sa pagdumala sa credit, risk, financial ug succession plan sa unang quarter. Dugang usab ni Abuan nga importante ang seminar alang sa kooperatiba sanglit makatabang kini kanila sa governance ug financial building sa mga kooperatiba. Nagpasalamat usab sila sa local government unit sa San Carlos nga gipanguluhan ni City Mayor Renato Y. Gustilo sa guniang Panglungsod Committee Chair on Livelihood Cooperatives Philip Gerard Maisog ug CLDO sa gihatag nga suporta. The intention is really to provide opportunity for the different cooperatives to participate in the quantum monitoring training seminars required by the federal government. And this is important to the primary cooperatives because they will gain knowledge on the important topic, which is accounting for non-accountants, and will help them in the governance and financial capability building. So, importante kaayo kay ang chart of accounts, especially for the co-ops, is completely different from the chart of accounts of normal businesses. So, naanay unique na treatment of certain accounts that the participants will have to learn from. So, yes.
Lakip sa misalwat nga mga kooperatiba, mo ang Agricultural Producers Cooperative, Kudkud Agrarian Reform Community Cooperative, Colegio de Santa Rita Multipurpose Cooperative, First Consolidate Cooperative along Tanyon Seaboard, First San Carlos Housing Service Cooperative, Lamak MPC, LHAC Farm Workers Beneficiaries MPC, San Carlos Bioenergy Incorporated Employees Consumers Cooperative, San Carlos City Hospital Employees MPC, San Carlos City Government Employees MPC, San Carlos City Negros Island MPC, San Jose MPC, Tindahan sa Katilingban MPC, ug San Carlos Biopower Employees Credit Cooperative. I-follow kami sa among official social media account sa Facebook, ang SCCLG Information Page, ug sa Instagram at SCCLGPH. Mamahimo sa din yung i-check ang among YouTube channel, Vamos News, ug ang official website sa syudad, ang www.sancarloscity.gov.ph. Maukad to ang mabalita nga among nahipos. Ang ginagmay nga butang kon buhaton sa makadaghan mamahimong makapausab sa kalibutan. Hangtod sa sunod natong panag-uban. Daghang salamat ug Vamos San Carlos.